everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Uy, imposible hagod. Tarong ba ya? Ay, bay. Istorya lang gud tag tinuod bay. Ayaw lang ipalayo sa kamatuoran gud aron dili ta mapareha sa irong buang ba. Nga nagpaghot nga naghangad nga nagpaabot nga matagak ang buwan. Ha? Inang palupara niya kung kumutog pa si Munaong ba istoy? Oh. Bay din siya. O naunsa man ni siya oy. Sultihan na hinuon ka sa tinuod ug sa kamatuoran masuko hinuon. Amay kugot ta bay. Dili gud mahitabo nga mamaka ko nimo oy nga magbinuang ko nimo. Amay kugot ta. Mao man ni nakadao sa tao gud. Konsultihan nimo sa tinuod, dili na hinuon mo tuo. Apan sultihi og baka ko. Haskang makatuo noon. Ba istoy? Tinuod bitaw na. Akong kaila nga mamuhatay og lamoy ang hotcake. Agi pangutana siya og unsa kuno ingredients sa ang hotcake nga lami man. Iyak ko nung giingnan niya. Daghan ang itlog nga iyang gisagol. Dili na mo tuo. Apan sa dihang iyang gibakwi sa pagpamakak nga. Bitaw oy. Gamay ra ang akong itlog nga akong gibutang sa hotcake. Ingon ko na ang nangutana eh. Aw, kana may tinuod. Sama nimo tong nangutana niya. Konsultihan sa tinuod, dili hinuon mo tuo. Apan sa dihang gisultihan og bakak, nituo na noon. Akos kung ingnon tikaw nga, karon nga gwapa na si Day Carla nimo. Akos mo katawa ka oh. Si Dekar na ako? Guwapa? Oh. Awal. Daan ba ko? May mong dili ka mutuon ako bay. Padili ko maingon ini kadto ka Carla. Kundi pa siya gwapa sa kumpananaw. Butang ni. Unsa naman ni oy? Dili man ta kalibat bay. Og labaw nang dili ka buta. Ngano may taon ang bati alang nimo? Gwapa man. Ha? Bay din siya? Bruce? Hi, May. Nialagi ka? Dili busy og shooting karon, nakasuroy man ka dinhi sa among studio? Nag-decide na siya mga artista. May. Ha? Uy, maayo hinuon. Uy, I feel sorry di ay sa naon siya minimong kasal ha. Ha? Natinga kang nahibaw ko. Siyempre, nabalita ba to? Limon mo na nagtuo lang mi nga sa mga drama na namo may tabo. Nga may mapahunong og kasal. Ug may taga-media pag yung naka-cover ato, di ba? Di ba? Nakakuha og footage. Kuante ka nang, wala ko nita na og TV o nibasa wag mga newspapers so sa nitabo. Mao di ay nga mo nagnanganghakang nahibaw ko. Kinsa ba ito si Black Girl? Kining, Katubang nibapag sa inyong kasal. kuan, kanang, Bro, pasensya ka na. Ninakas balaratis mga taga-media. May mga interview gini mo. Sorry ha. Dili de pwede mga interview. Wa naman gud ko mangiglain ni mo, Bruce. Kaya nagkakuyog na ba kag drama na mo sa stage sa dihang nipinchit ka ining Aldin. okay na May, oy. Way problema. Ako lang gigdani ako, amigo. May. Kaya nabalakar mga kunin niya. Kasi gilagbukpok silang bahay. Nya ako kuminser nga mag-artista sab sa mga drama uban na to. O decided na siya nga musud pagka-artista uban na to. Ha? Kun mao. Maayo hinuon, Bruce. Welcome sa mong drama production center. Wa pa gani siguro kung madawat ba ko Uy, siguro na oy, Bruce. Daghan ba sa ba nakasulti ni manager sa bahay nimo? About sa imong talent. Mao ba? Awa pa si manager, May? Ay, wa pa ko. Humrag wa man ko kabantay nga ni abot na. Kaya nag-recording ba ako. Dali, mangutan na ta siyang secretary. Uy, Bruce Reyes? Yes. Oh my God! Ang katong gikasal nga. Miss.
Si manager ay ang gipangita. Kay naka-decide na siya mag-artista. Uban na to. Ha? Okay. Sige, arion sinako si manager ha. Paibaon ako nga ni Aka, Bruce. Ay, excuse ninyo ha, bros? Aldin, excuse ninyo. Ikaw na bahala niya. Kaya mag-recording pa ko. Oo, okay. Bro. Di lang ka kumuday ng audition eh. Unsa? Ano naman, bro? Niya naman ta. Ay, napag-atras. Kita ka bro, nakabantay ko. May usa-usang mugawas diya sa recording room. Kanay. Nakabantay na tingnan sila na ako bro. Klaro kayo sila mga tinanawan nga, naibaw sila sa intabo na ako. O, siyempre, nahibaw lagi sa tanan. Connected biya tagyapon sa media. Bro, kaya ka na ako ang presyo din eh. Oy, magaton ka. Kapilar may pagtubag. Dawata, o pagkaton yun sa pag-adjust imong kinabuhing artista. Oh, uy, bro, may nigaw sa nga babae oh. Dinitanaw na ako. Oh. Hi, Mira. Hi! May gwapo lagi kang kauban. Pachar-char sabi, bro. Pero kailago na ni mo, good. Kailan na. Ha? Charab. Ay, pero kuduko niya. Hi, Mer. Ako ni amigo. Tiga mga gwapa din isa. Mo, dahil ako no. Bro, kining... Ining kalibutan ng imo na sudlan, bro. Dinis Drama Production Center. Makaton ka sa pagkikalimot ni Heart. Hala, kaluoy day niya, no? Mo na, Van. Mong ako kasing gagning mo-apply pagka-artista sa drama. O ba na to din aron malingaw siya ba? Mao ba? Oh, hinoon. Siguro na kina siyang madawat kinahanglan kitag lalaki nga leading nga magamit ko dayon. I mean, kanang di nagyud kaayo tudloanan ba? Oh, may ideya no na siya sa itong trabaho. Kaya gawas ka, nag-shooting na siya. Pirmi na siya magkapuli na ko sa kong role sa stage. Pero wa pa kita siya magkasuhay recording. Ay, sayo naman na. Oh, nanay. May ikaw sa kikasupisina ni Sir Marvin. Saan ka resulta ni? May damang papel. Bro, Bro! Balding, Oh! Masa na? ipa-audition ko na ko, Brad. Ipa-record lang ko ng akong tingog o paparisan lang ko ng ko babae. Oh, mo ba? Van, okay kang maparis ni Bro Derek sa audition? Dili ka busy? Oh, sure. Wa pa man sab ko recording. Tana sa recording room, Bruce. Saman, okay na ka? Oo, pero kulba lang gamay. Kaya mo yan. Ikaw pa. Salamat sa pag-encourage ni mo, ha, Tivan. Okay ra, oy. Unya, ready ka na para sa audition? Pamela, Uy, ikaw, Jack. Pamela. Sige, sagpaap ako, Pamela. Pasakit ko. Ihurot ang tanang mong kasukon ako. Kung maumalag ka na ang paaging nga mapasaylo ko nimo. Ug natuhuan ko na mo ikaw ang akong gimahal. Baka ko na. Oy, day, manicure mo diha, pedicure. Dali. So, mo sa kong parlor, ha? Barato lang ang mga services. Ang refund na mo, $5.99 lang. May treatment na. O gusto ka nga, ato pang ipa-cellophane? Pwede rasad. Ay! Ay, gopo! Pa-haircut ka? Ah? Yay! Very good, Bruce. Okay lang kung pag-deliver sa audition piece, Ate Van? Ay, okay ra gyud. Magkamao ka man di ay. O klaro kay reaction sa mga tawo to sa spinner's room ay. Nakauyon sab na sila si mong audition piece. Mayo eh. Magkumamputaan ha. May emosyon sa gyud. Nibawag sa si-enroll na. May mo emote. Kasi nga niya, din? Bros Reyes ang iyang screen name, sir. Nagapil-apil mo na siya o shooting o mga indie films. Oo ba? Bantugrang familiar kaya na akong iyang itsura. Nakita ko na tingali siya sa mga salida. Pero direct yun na matuod niyang pangahan. Derek ha? Okay, pagbuto no, siguradong dawatan na siya eh. Gamit kayo ng tawana. Gamit kayo ang tingog talent din sa atong Drama Production Center. Gamit kayo! Hello? Hello, Te Elvira.
Carla? Oh, gipabali ni ang hila akong tawag diha. Kay, di uli man kuno ka diya sa bay. Medyo mingaw naman gud sa carbon. Kumusta ka naman, ha? No, super. Kakapoy diri ate. Unsa? Unsay buot mong ipasabot? Kuan ka nang grabe kay mo daw og sugo ning tawhana ate oy. Murag yung nakasugo og iyang ulipon. Pero okay raman sad ti kay ulipon man gid ay ko niya diri sa. Bitaw ate, kanang bisag kapoy kaayo aw. Ako na lang gi-carry kay nalipay man sad ko. Pero ate, pasensya na kay ka ate ha. Nabiyaan ako akong trabaho ubos nimo diha sa carbon. Pero hinaot nga nakasabot ka na ako nga kinahanglang atubangon jud ni nako ang problema nga ako nasudlan. Ate, sorry gid kay ate, sorry jud, sorry. Carla, ako ang angayang mangayog dispensa kanimo, Carla. Aha? Kay ngano man te? Tungod baya nako kung nganong nakasa ka niya ng tawhana. Tungod sa pagtuo nga siya si Derek nga akong batanong uyab. Te? Maong bisan unsay problema nimo diha. Kunta ka gipayat dayon ko, ha? Andam ko mo suporta ka nimo, Carla. Sultihi kog dili ka nakaagwanta diha. O baka ha, gimaltrato ka nagmaayo diha. Tungod ka ipapriso ta ka ng tawhana. Asa ka pa niya gidaha, Carla? Aha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!